mga kaigsunan ug mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulo ng PBCM, kini karon ang inyong alagad sa kanginan, kini si Brother Samuel Montemayor padayon gyapon nga magadapit kanunay kaninyo nining tungura sa inyo nasab nga pagpatalingog diri kanamo, nining tulumanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga ginumala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa gisaad nga Espiritu Santo sa daatong Ginoong Hesukristo sa dinipasya sa kalabutan. Ug ako magapinaot nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo, makadagat unta kaninyong tanan karon nga nagasunod nining tungura aron sa ingon ana, sayon nga kamo nga makasabot diri kanamo nining higayuna nga nagpamutuod din ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namo ikalagad nga na kaninyo tud kay kini mo man ang gitudlo ni Master diri kanamo. O padayon usab kini nga among igatudlo nga na kaninyo. O kini nga tulmanon padayon nato nga mabati sa mong sibihan sa DYLA, magsugod kita alas 3, alas 2 hantod sa alas 3 ang takna sa kahaponon sa adlaw lamang Domingo. O ingon usab sa alas 11 hantod sa alas 12 no kay adon na may duha kaugna nga atong programa mga langitong lamdag sa kinabuhi sa alas 11 padayon usab kini nato nga mabati hantod sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon nga gidumala kini sa among Executive and Vice President sa mong pagtulunan sa PBCM nga mo si Reverend Charlie Eugenio uban sa among mga kaigsunan nga mga ministro. O sa tanan nga mga kaigsunan, lakip na nga atong chapter president ni sa mga sa nga dapit sa branch number 25 sa Cebu. Ako gyapon nga pagtimbaya, maayong hapon kaninyong tanan karon. Inguman usab dito dapit sa diha sa wireless sa atong chapter house nga na lugar karon nagpatalingog nga atong president o chapter president sa Pilo Sibilia uban sa iyang kapikas sa kinabuhi. O giman sa mga kaigsunan nato diha no sa Tipulo nila ni Sister mga kaigsunan diha nila sa mga dapit sa Tipulo nila ni IB Valenzuela ug ni Sister Janice maayong hapon. O giman usab didto sa dapit sa Konsolasyon sa mga kang Sister Lucy Fanta uban sa mga kaigsunan nato diha nga tanan. O sa Konsolasyon nila ni Sister Angela Flores maayong hapon. O giman diha dapit sa Asahay Kasuntingan sa Lubang nila ni Sister Margarita Igonia og ni brother ni Comedis Igonia og inguman diha sa wireless nila ni nang Siping Perolino og inguman usab sa Bangbang Cordoba diha sa mga kaigsunan diha nila ni Sister og brother Manolito Duroy og inguman usab sa atong mga kaigsunan di Toledo mayong hapon og diha sa mga kaigsunan to diha sa Pardo sila ni Brother Dennis Gonzales. O sa tanan nga mga lakip na dito sa atong main office nga din ang atong Executive and Vice President Reverend Charlie Eugenio maayong hapon kaning tanan uban sa mga kaigsunan diha nga mga PBCM. O sa tanan na lang gyud nga mga kaigsunan lakip na dito dai sa Bugo sa atong chapter diha sa San Remio ni Brother Jonilo Bintulan uban ni Vice President Berto Inot. Maayo gyapong hapon kaninyo diha brad hinaut punta nga karon kanunay kamo nga sunod nining atong programa. Og sa tanan na lang gyud kutob sa mabot nining Sibya sa DYLA ug karon ihatag ko sa lain nga lagad magapangmusta usab siya nga na kaninyo. Kumusta og maayong hapon usab nga napuntanan kini usab ang inyong isuon. Kini usab ang inyong isuon si Brother Cesar Patio. Kumusta kaninyong tanan no mga kaigsunan ko? O ako na lang general nga pagpangumusta sa tanan gayud no. Gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga nagpatalinghog din programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries nga diin gipanguluhan sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. O ako na lang nga pagpangumusta no diha sab kang
Reverend, ang Executive Vice President, kumusta ka nimo? Reb, o ingon masab sa atong mga kaigsunan nga mga magwawali na, mga ministro, kang Brother Mangalos, kang Reb Rizaba, o ingon man kang Pipi Hernan, o ingon man kang Brother Kanyaman, o sa uban pa gayod nga mga magwawali na. Kumusta ka ninyo? O maghinaot kami nga anak kamo kanunay sa kabaskog sa lawas. Bueno, Brad Samuel, na tumiyaging Domingo, ato mang gitubag ang mga isyo nga giluwatan sa usa kanhi ka ministro nga diin wa na magkadimao ba? Wa na magkadimao. O kini si Brother Aquilino Valencia sumala sa atong Executive Vice President, gi-expel na ni, wala ni gi-recognize sa pagtulunan sa PBC, mabot ug unsay relihiyon ani karon. Basig na membro ni siya ni Pedro Subaylo ug ni Brother Macarayo. Kay mura naman ni siya og iro nga wanay tagiya ba. Ya PBC mo ta ni suna pero wa naman, niglaylo naman, ning sungag naman. Unya nabuang naman sa pagsabot sa Biblia. Wa na magkadimao ba. Mabitaw na nga giingon ni Nida Bakang nga tuo mamong aki nga bugo man na. Bugo gyud. Ang akong hagit nimo Brad Valencia kay ikaw perti mayud nimong nakakantalita sa Executive Vice President. Wa naman nimo siya gikuan, permi naman na nimo siya gidaot. Mo nga among ipahibalo kanimo kabahin sa ato ang Executive Vice President o giunsa kini sa langitngon nga magtutudlo nga diin wala naniniya gi-recognize ba ni aki ba nga sa una unta banding magkani sila sa Reverend, maayo kani sila uban-uban sag-asa toa banding ba mabitaw na nga moingon ko niya nga naunsa man ning tawhana nga sa unang kapanahunan maayo man ni siya banding magkani sila ni Reverend, pero natingala ko Brad Samuel nga sa ilahang pagbanding-banding ni Reverend nga ning kalit na magkalami mabitaw nga ning konklusyon ko nga wa baka ni makakaon og pisi. Wa po ko maingon nimo Brad Valencia, Brad Aki nga kaon og pisi. Nakurat lang ko ba basin og nakakaon kag pisi, wa ko maingon kaon og pisi. Nya imo ra ba nang gitinood? Nya ano kuno mo tuon ako kay kinsa man kuno buanga nga tawo nga mukaog pisi. Bitaw, wa bitay tawo nga mukaog pisi pero nahibulong mi. Kay maayo tang banding sa una dinhe. Banding-banding ta, sakay-sakay ta sa sakyanan, maayo ang atong relasyon, pero ning kalit lang kag kalami ba? Gikontrahan minimo ni Brad Samuel, imo na minginganlag mga yawa. Mo bitaw nga ako kang gihagit. Nga kanang imong mga sitas, kanang Mateo kapitulo 12 bersikulo 43 o 45, asa diha nga kanang pito nga diin gisudlag daw tang espiritu kami na di ra ba kakapamatuod ana ang imo sulti-sulti lang wa gyoy ebidensya nga mabasa sa Biblia kay ikaw magud hilig magud kay ka og puno-puno sa Biblia kada bang mag-imbento ka ba pareho ragod na ni Eli Soriano. Nagingon si Eli Soriano nga ang ato alang dinhe di ta mag-istorya og personal. Ang ato lang mao ang kanibang ug unsa ba ang mga naas Biblia mao ra ang atong hisgutan. Aral ang ating pag-usapan, hindi yung personal. Unya nakanayon si Eli Soriano, manaway mo nako nga naa ko'y kuto. Baos po si Soriano nga naa masagkay kuto. Ning ingon po dayon ang kontra ditong Soriano nga ikaw Soriano naa kay gitawag og bakterya. Tubag po Soriano, manaway ka nako nga naa koy bakterya, naa masagkay bakterya. Balo ka unsay gihimos buang?
Kay kanigong giingos Biblia, Proverbio 19:1, magsukwahi ka na galis Biblia, tawgon makagbuang. Ang buang nga si Aki Valencia, iyahang giusab. Usay kalaki aning Aki, ay iyang giusab ang Biblia. Iya may nung giingon, kay ingon Soriano, naa kay bakterya. Naasag ko'y bakterya. Karon balo ka giunsa pag liso sa buang nga bugo nga Aki. Ning ingon ang buang ay, aw, kining bakterya, tanawara, nagbutbuot ba? Bisag wa diha sa Biblia, bisag wala po diha sa gisulti ni Soriano, iya yung gibot-buhatan kay marukoy ba, maro ba? Ingon day siya, ay kanang bakterya, dili lang kay mutapot nas tao, pati naanas mananap. Unya, karon og mataptang ka ni anang bakterya, nga naa sa mananap, sama ba sa iro ba? Dito dayon siya, lusot dayon siya, nga, ingon day siya, tamo, naamoy mga sakit sa iro. Tanawa lag unsa kabuang aning tawhana. Bisag was Biblia nga naamoy mga sakit sa iro, ay iyag yung gipuno-punuan. Ibig ang gusto unta ni Eli Soriano nga mag-istorya lang ta pinasikat sa doktrinas Biblia. Dili gyud kay adto gyud siya sa sakit sa iro. Unya ang buang mananaway, maingon pud ko nimo, mangutana lang pud ko nimo, Mr. Valencia. Katubang babae ba nga imong kasakay sa barko nga giangkon gali nimo nga nanganaog mo sa barko kay mag-uban mo. Unya imo kunuhay nga gihatod dito sa terminal, gipasakay nimo ang babae. Imo nang testimonyo ha. Unya gilamano kas babae. Unya ang babae ning sakay paingon dito sa kininyating kuan kay taga kuan man kuno to kininyating Negros. Nya ang siya kuno laglain po kuno sagsakay. Oy, imo man kung uwaton ang kanang paingon dito sa Negros, musakay kag paingon ngitos bato, magian ng imuhang lugar ang Naga. Kay taga Naga man ka. Unya mulihis ra ka, mulihis ba? Kada bitang gusto bitang muling kawas. Ha? Iyan lang kuno gipasakay, sakay po kuno siya. Mabitaw gipangutana kanako, asa man nimo na tang ugi katong babae ba nga imong kasakay sa barko ba nga nanganaog mo sa barko nga imong gihatod kuno sa terminal, asa nimo tan ugi? Ug kadto pong babae nga imuhang gikuha dito sa Baraopol sa Cagayan de Oro nga diin gi-special nimo og kuha dito ang babae, gikasab-an sa imong asawa ang babae. Unya ang babae nanaog sa sakyanan kay perting pangasaba ni Bingbing atong bayhana nga imo gikuha dito sa Baraopol. Ang pangutana Aki, asa maputo nimo tanugi? Ha? Mingon ka wa kay sakit sa iro, kay kamera na sakit sa iro. Babita mong tanamin nimo asa na ug pila pod gabi ang imong gipalit di aspir kay matud pa nimo nga Brad buang nga ba Cesar inikanaog nako daspir daghan mang mga babae manghanggat nako kay mamaligya sa ilang liter be mo namot nang mangutana ko nimo pila man kabi ang imuhang gipalit imo dayong patyon ang record di nimo ipadayon ba kay hadlok ka mauwaw ka unya deskolon ingon man kanako nga buang nga Brad Cesar guwapa gihanggat mong Brad Cesar deskolon ba deskolon din nga gihanggat nasag ko di mo tana pug ko nimo pila pug kabi ang imong gipalit di deskolon mo na akong pangutana nimo Brad Aki unya karon ni ata sa isyo biyaan tana kay ikaw may magdi migo kam undang ana di sabi mo undang pud nimo ana ay mo magud na perming isulti nga ang akong naong letter B magsikil lang po kog paningil nimo ana karon ni ata tubaga ke ang imong giingon ba kay matod pa nimo ikaw dili black and white ang imuhang pagsulti sa Biblia pulos gid husto kay Korean gani nimo sa reverend
kalabot sa mga unsay gipangsulti ni Reverend sa Biblia imong kurhian. Mao sa ni ang among paningil nimo. Nganong hantod karon wa man nimo nito baga? Na may record namo nga kanang Isaias 43:5 nga diin ang katawang Israel pulihan sa halayong silangan nga mga katawan. Ha? Nga dili na sila gitawag og kaliwat sa unod og dugo kundi kaliwat sa saad nga naa matuman sa Pilipinas. Karon ang pangutana kay giingon man nimo nga kanang Isaias 43 nga pulihan ang katawang Israel sa taga Pilipinas, asa man mabasa ake nga kanang kaliwat nga naa sa Pilipinas nga mukan ang puli sa katawang Israel nga kana gipanudlan og daotang espiritu, di ba imulan ng bakba? Tubaga kuno na ina nga husto ka ni ana. Tubaga ha, warba nimo na tubaga. Karon kining Mateo 12:43-45. Kining pito nga gisudlan sa daotang espiritu. Ikawalo si Reverend. Napulo manggali mitanan, na 11 manggali mitanan, diaan ang dapita, sipyat na ka. Kapito ray mong giingon. Be, paninglan ka na mo. Asa man mabasa Aquilino Valencia nga kanang gisudlan sa pito sa daotang espiritu kami na. Be, pamatud iba, dili kay imurang bunganga, di lang kay imurang bakba. Ha? Karon, natong miaging Domingo, tubagapod ni ha, katong imong giingon sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga matud pa nimo naagid kunoy pagbutyag. Naagid kunoy pagbutyag. Ang giingon na sa Biblia, doon na lagi pagbutyag, pero dato mang mga doktrina nga hinimo lamang mga tao. Dili kay muingon ka nga, kamugod na magoy sakit sa iro. Kalayo ra ba si mong tubag? Mabitaw ako kang gipaninglan, ana. Asa man mabasa, Aquilino Valencia, nga ang imong giingon ang 2 Timoteo, dunay pagsaway. Ha? Unya Episo 5:11 dunay pagbutyag. Asam nababasa diha nga ang kanang pagbutyag kay naa moy mga sakit sa iro. Wa ra ba diha? Tubaga unya niha. Muna ron Brad Cesar kay iya mong gunang gingusgan nga siya man kuno mo tagaag gidiligahan Kasangkapan o nga ibutyag mubutyag. kanang mga naghimo niya nagkalaway. Busa hibong ta nila niya nga naa may ibutyag pero mao ba byug kana nga ipabutyag niya na naghimo og mga malaway nga pakighilawas nga imbis ang Biblia na nambag magani ni dinyo kung basahon na to kung mao ba gyud na ang but ipasabot niya na Brazil karon na ipatiwas Sige, mo sige, Brazil sige. basahon na ko nga kung doon na may gingon ibutyag ang mga buhat nga kanang pagiskot sa mga buhat nga mga Dili maayo. dili maayo, wala yung tao na magpasabot nga kanang pakigilawas hisgutan na oy niya tanawag ko na maayo kay ayo hagyog aninaw kay kung mao ba na gipasabot nga mo na ibutyag matud pa nimo ikaw gihimong kasangkapan ana. Nya Yes, utana po kapitulo- Brad Samuel. Kay gihimo magakang kasangkapan ni Master, diin man mo nagkita ni Master og diin man pod gisultihan ka ni Master, iba imo rang bunganga gihapon, buhat-buhat na gapon ka padayon Brad Samuel. Ya, Bro Cesar, basaw na to kung maubagyo na ang ipabutyag kanang gihimo lugar sa mga iyang mga kaigsuonan nga kundo na may nahitabo nga paghihilawas malaway mo ba nay pahisgutan sige sa gisugo sa Biblia niya sa 5 sa kapitulo 5 sa Efeso versikulo 3 atong pagabasahon giingon dinhi apan ayaw pakighilawas og nga tanang kahugaw o kadalo ayaw gayud ninyo kini paghisguti dili man gani pahisgutan kay nganong magsige magaghisgot ani sanglit dili kini angay Sa? mga manahimong balaan Oh. dili bisan gani paghisgot dili kini angay hisgutan kay kanang usa kanang pakighilawas nga involved kay laway kay kana laway na. oh matud pas 4 ayaw padayota ayaw ninyo gawi ang kalawayan
o ang sulting binuang o ang mahilas nga katistis mga butang kini nga dili angay kundili himua hinuon ninyo ang pagpasalamat mo sa dili gyud na pwede ke matod pa nimo kanang ibutyag daw Kay gihimo? ang mga buhat nga dili maayo mga binuang nga buhat wala intaw na maghisgot nga kanang pakighilawas mo na sigig hisgot-hisgot sa Biblia ke dili na pwedeng hisgutan kay dili na mooy ang hisgutan basta balaan ka nga tao dili na pwedeng pagkahisgutan na pero ngano hibuong minimo nga ikaw may magsigig hisgot intawon ana oy Nya, unsa pa'y giingon, kay dili man hisgutan ang gisgutang mga malaway, pero og si Aki may ato pangutanon, dili oy, hisgutan gyud na nako. Ako gyud na siyang sawayon tagud mo, kay gihimo gugong ko sa kapan sa Ginoo, kahilas gud nimo. Asa ba mo nakita si Master? Asa mo nakita sa Ginoo nga gihimo ka kasangkapan aron ibutyag ang mga sakit sa iro? Di ba imo-imo ra na Aquilino Valencia? Beun sa ba di ay ang imuhang gihimo nga takuban kunuhay nga mubutyag ka? Ang giingon din niyo ang imo ning bersikulo ha. Basahon ako di mo bersikulo. Wala ba nimo tubagaron? Tubagaw niya ni ug nosto ka ba? 2 Timoteo 3:16 Biblia Katoliko nga imuhang paborito. Unsa may giingon dinhi? Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios og mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsa ang pagkinabuhi nga matarong. Unsa di ay kining balaang kasulatan? Gihimo kini nga dunay pagtudlo sa kamatuoran. Mao na nga imong badlongon dunay pagsaway kay dunay nagtudlo sa dili kamatuoran. Unsa man ang giingon sa ang pulong sa Dios giingon ang tibuok nga kasulatan gisulat pinagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Dunay pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagpanulid, sa sayop nga pagtudlo. Doon na di ay sayop nga pagtudlo Aquilino Valencia nga mauna ang imong sawayon, maunay ang ibutyag mauna ang ibutyag katong sayop nga pagtudlo dili kay naamoy mga sakit sa iro. Di ba ikaw gilubag nimo ang Biblia? Maro ka ba? Mabitaw nang giingon ni Nida bakang bugo magunas akdi pagsabot Biblia. Di ba? Ang kanang sayop ka pagtudlo Aquilino Valencia mo na imong badlungon kay ngano man kanang giingon nga sayop ka pagtudlo kay dunay pagtudlo nga mga doktrina nga hinimo lamang kalagdaan sa mga tao. Unsa ba ato mabasa? Mateo 15 bersikulo 7 ug 9 imo gapong paborito nga Biblia. Bibliang Katoliko nga may pagtambayayong sa mga protestante nga mga eskolar sa Biblia. Gingon, mga tigpakaron ingnon. Ingnon husto gayud ang giingon sa Dios pinagi kang Isayas. May tungod kaninyo, kining mga tawhan na nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing, walay kapuslanan ang ilahang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo na raw. Ning coincide dito sa ikaduhang Timoteo 3:16 sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga ang ilang gitudlo ingon nga balaod kunuhay sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang mga tao. Unsa di ay ang kadtong giingon sa ikaduhang Timoteo 3:16 doon na di ay sayop kapag tudlo. Kay ngano man, kay ang ilang gihimo, mao lamang ang mga doktrina nga hinimog mga tao. Mao na ang angay sa wayon Aquilino Valencia, dili kay naamoy mga sakit sa iro. Kalayo ra nimo tinubagan oy. Mabitaw mingos nida, bugo magunan tawhan na gunas aki. O di tanawa, di nabugo ka tubaga gali ni.
Tubagay na, sayop ba ng inyong pagpanubag nako? Tubaga, wala ba ni mo ni tubaga kanina? Unya mingong ka, ha? Si Riberin may nagtudlo na mo. Ane, unya mingong ka, si Riberin, black and white, saba raw. Iya kunong gihimong black and white, Brad Cesar. Umikan kunos pagtudlo ni Reverend labinaan ng hisgutan niya nga Jeremias 32:14. Nga matud pa gingon ko nung Reverend nga baylos na noon sa manis aki. Gibasa niya kaganina Brad Cesar kun atong lakbitan ang Jeremias 32:14 nga nag-ingon si Jeremias nga ipapalit unya ipakuha ka ng kaligunan noon sa tao na kadang baylos ke aron ta masabot agreement na sa gobyerno tali og pangreliyon ka mo nang natay article Unbylos. unbylos Oh. kaliguna na Oh. katumbas na sama na sa giingon ni Jeremias Nga sa kaligunan. 32:14 kanang kaliguna na sa magpalit ka panitag balay Oh. palit kag yuta di ba Oh. na Kasulatan? o kasulatan Na kaligunan? absolute deed of sale sa Oh. lain nga kanang kaliguna na busa ang kaligunan sa pagpalit sa yuta mo nang deed of sale absolute Kaligunan. Deed of sale, kaligutan palit kag yuta o balay mo na Naay- kaligunan oh, naay kasulatan. pero kung niya man in town ta sa pangrelihiyon Correct. pangrelihiyon ni ang atong giargyuhan nganong imo maning lalison kung mo ba kay walay mabasang baylos mo na imong gi-argue na mo nga sayop si Reverend mo na nakapag black and white niya kay iyan ang gitugan nga baylos na usay baylos kaliguna na Kaligunan. kay naatas pangreliyon Mao na. kung naatas palitag yuta Oh, sakto ka sakto palitag na. yuta sakto ka na ay kaligunan Kasulatan. na pinatikan agreement Nga na nagpalit sa kag yuta. tali sa nagbaligya og ikaw ni palit ug ariputas pangreliyon agreement na sa gobyerno nga gitagaan tag kay gayunan nga gi-authorize ang atong pagtulunan mo bitan ang sa Roma 13:1 hantod sa 4 kinahanglang ipasakop ka sa balaod sa kagamanan sa yuta kay kung dili ka magpasakop di matawag og illegal ang imong kanang relihiyon ron Oo. busa kung mangita kag wa man ay ngalang Nga buhay baylos. na unsa ba ni intaw na Be, ngano kung nga, mangayo Brasam? tag kung mangita tag baylos Brad, sa kadiyot lang. Oo. Nganong sayop ang iyang pagsabot? Sab- Sinida atong patubagon. Kay bugo magunas aki go di magudna kasabot bugo puno kaki. mo na nagsigi ka kubi Panaway ba? Sige, panaway ni Reverend imo ba? ba sa mangod kay nga Watay supag lagi nga dunay kasabutan kaligunan sa pagpalit sa yuta. Pero kaniya matas pang reliyon nang naapoy kaligunan mo na nga ato yun iparistro nga ato ang ato ang pagtulunan sa Security mao na. Commission mo nang but pasabot niya Aquilino lahi ang pagpalit sa yuta lahi ang pagpalit sa balay lain po ng reliyon bugo magugkagod. mo na di aki nga motod pa nimo black mo na nakapa-black and white ni Reverend wala ka lugar may bulong nga kung black and white pag Korea na ni master una pila ka tuig nga nagkuan taan ng doktrina ha nagdawat taan ng pamaturan ni Reverend gumikan hastagan ni ikaw nagdawat ka na sa una karon naman lang ka ni inana lugar Oh, kay nga nabuang naana lugar naman. kay kanang ang imo lang giikon ba para lang na kay mga negatibo ba nga mapalusot lugar nga nasayop gyud si Reverend sa iyang pagtudlo lugar pinasikat sa Biblia dili na sayop in taon kiyoy kun doon na may gigamit nga Jeremias nga kaligunan nga gikuha ni Jeremias katong pagpalit lugar sa Example yuta ba? Example. Sample man in taon na ingon ni ana kung magpalit ka og yuta palit Na ay kag balay kaligunan. na ay kaligunan sa samang paagi ang matod pa in the same way ha nga sa samang paagi nga kung magtukod ganitag pangreliyon na apoy kaligunan Kaligunan. ako. Maunang naay baylos in Oh. taon matud manaon sa may daw kake nga mura man in taon kag nga ang imo Wala diata, bugo magod. na basta lang ba nga makaalkontra ka Makasulti ba? ba? Makasulti. Nga, sakto gyud tong gingon ni Reverend gisumbong namo niya, nisumbong siya namo nga sa iyang damgo na ako ni taong naglupad. Kay naglupad siya na ako ni nagsunod niya nga nagaguros, kusog kuno kayong lupad niya nakaabay kuno sa iya mo nang iyang gisaliwilik. Unya mo na nga kanang nanimbang-timbang mi ba nagsabot mi mo na nga ikaw gyud himong katumanan anike nga naman ikaw ra man gyud mohimog al kontra ni Reverend nga ingnon nga sayo sama aning kulintas
sa Proverbio 1:9 nga giatag nga matod pa ni Reverend na ay sa pangutana nga naabay mabasa ning atong mga gamit sa mas kwintas og O kanamay ng utana lugar. Ningon si Reverend na ay mabasa pero gihatag lang ng sumbingay. Wala gyud giingon nga Literal. Rosaryuhana. Oh. Gisumbingay lang ba? Sa samang pagi kun adto putas pagkaon nga kuan pait na sa Exodo 12:8 na dito nga dunay mapait nga kalanon unya wala ibutang ang ngalan Palia unya dili lang nato Dili mo tuo dili nga nato Palia na na. matuhuan nga naay Palia nga pait bisag wala sa Biblia gisgutan nya kay wala may Palia dili lang ta mutuo na mao na nga sa paagi pod nga matod pa na Reverend na ay mabasa pero gipasumbingay lang gipakasama og kulintas pero wala na magpasabot nga pulong rosaryuhan imong mabasa masabot lang ba Pero nagdepende na Brad Samuel kay nga niya na mata si katulhog na sa panahon Oo. sa Espiritu Santo. Kung imo na literal kanhi sa unang panahon bisag unsaon pa na dito kay kasaysayan man na sa unang panahon wa po'y magbuot kung unsaon pud na sa Dios nga Espiritu Santo ko sa ingalan ana. oh bisa usay itermino niya ana Di ba ikaw, usa ka sa nagsupak sa balaod ni Master? Ikaw ba sa una, perti ka nakasulob ko sa riyon, karon imo nagsawayon? ni gawas pa kun dili pa na mao Oh. isip koreksyon na ni Master hasta nang Sa una. hasta nang 32:14 nganong wala man na koreksyon ni Master kay kana wala ko sila kay kana tinuod na nga giskutan ni dipinsahan ni Reverend kanang mga buta nga gipang-release niya pero ikaw man ibuo man ta nga nituo ka ni Master nga tapos imong gisungag lang gyapon ang iya gitagaan Anak sa katungod. Dios. Oh, gitagaan pag yun niya katungod kay matod pa niya sunda biya gyud sululoy kag gipuno ko na sa kaalam. Wala gid ingon nga ingos Master nga ipasunod ka. Si Luloy gyud ang ipasunod. Oh, unsa pa giingon diri Brad Samuel ha? Unsa sulti ni Master? Ke, paminaw ha? Ang sulti ni Master nagiyon, Loy, pagbantay kay naarabay mo ilog sa imong posisyon. Pero ayaw kabalaka kay na ako sa imong luyo. Ha? Gisulti na ni Master. Kinsa maron ang gustong mailog sa posisyon nga imong gidayo? Si Pedroso. Kinsa pa imong gidayo? Si Macarayo. Di ba mauning mga tawhana ang giingon ni Master nga Loy, ayaw pagsalig sa imong magwawali kay dili ra ba tanan magwawali imo. Di ba usa ka ni anak nga diin dito sa taas nga nung gisultihan mo ni Master nga naa ka kay kana palabuton kana ake nga duna gayo di ay mga magwawali nga mutulibagbag usa ka ni ana kinsa pay mutulibagbag ha sa pagsulti ni Master na ana Loy ayaw pag salig sa imong magwawali ka dili ra ba tanan magwawali imo kinsa dayon ang misukwahe kanang imong gi-idolize kanas Pedroso nga giingnan ni Master nga kana rabas Pedroso baylo magpatuo ra ba na di natuman Oh, kinsa pa si Miriam Casarin PBCA man na ha nga nagtukod nga dili na PBCA man iyang gitukod nagtukod siya the kingdom of the living God I am who I am the 7-star general Corner World Spiritual Division di ba mga PBCA man na nga ning laylo kay nga naman, natuman ang giingon ni Master nga tagna, propesya, nga dunay mga magwawali nga dili imo Loy. Ha? Unya karon, unsa pa? Kinsa pa ang naglaylo nga mibiya sa PBCM? Kining imong ga-idolize gapon kana si Macarayo. Ha? Nga nagtukod karon og Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated nga kun move on PADM. Oh. Di ba? Di ba natuman ang propesya sa Ginoo nga doon na gayoy mga tao nga mga magwawali nga dili iya ni Reverend pero unsay sulti sa Ginoo. Ha? Nag-ingon si Master. Ikaw ba bugok manggug ka god di manggug ka kasabot god? Tanawar ko na imo sultan, gabalik-balik. Sumo. Wani ko kailang isyo. Sumo ba? Karon, niata. Dirita sa gisulti ni Master dito kang Anas. Matod pan Master. Anas, mulakaw ra ba ko?
Dili mahimo nga dili ko mulakaw, Anas. Anas, respetuhi baya si Loloy? Tahura si Loloy. Kay mulakaw rabako, siya mawag akong binlan. Wa man in taon miingon si Master dito ni Anas, kana si Makarayo may akong binlan. Kana si Aki may akong binlan. Kana si Dani Nakwa akong binlan. Kana si Pedro Subaylo may akong binlan. Kana si Mary Alcasarin akong binlan. Kana si Nardo Ubanos akong binlan. Wa man in taon ki oy. Una nga no man in taon kini karon nga nangabuang naman mos pagsabot sa Biblia ug sa sulti sa Ginoo. Naon sa pay sulti dito ni Master sa kang Makarayo. Ang sulti ni Makarayo, unsay sulti ni Master dito kang Makarayo? Unsay sulti ni Makarayo? Kinsa man di ay ang ato ang leader, di ba si Master man? Asa Unya, ang tao? asa man di ay ibilin ni Master ang iyang mga tao? Matud pa ni Makarayo, di ba diha man kang reverend? Kay bisag unsaon dili gud ko mubiya ni reverend. Unya karon naunsan man noon ni pagkabutangaha nga si Makarayo nagtukod may noon og PDM. Di ba natulibagbag? Natulibagbag sila. Ilarang ba maoy nagunay sa ilang kaugalingon. Natuman gyud ang prediction ni Master nga dili ra ba tanan magwawaliloy imo. Di natuman. Mao ka na din karon nga ikaw pod Aquilino Valencia ning tulibagbag pug ka karon. Kay nga naman ingon day sa ganina na arabay niingon nga hiwi ko na kong balay. Hoy, daghan na lang kag pasikot-sikot sa istorya ake. Kanang imong balay, daghan ang mo testimonyo ana nga giingnan sa Ginoo nga kanang balay ni ake hiwi na, daghan ang musulti ana ake. Unya, daghan kag tubag. Di man gud kay sa panday magud na napalit ko materialis man na humanak ang imuhang balay na napurma na ba. Pero ngano man gyud nga ningingon man si Master ake kana imong balay hiwi ra ba na, babag ra ba na. Nga ug buto noon di man unta na hiwi na imong balay. Kaya ang panday di man pud buang nga hiwion. Magdala mi gyud na sila mga kanang mga sukod nga dili mahiwi imong balay. Pero ngano man nga nag-ingon man si Master nga kanang balay ni aki hiwi na, babag na, nga dili man nahiwi imong balay kay ngano daay pasabot ni Master nga ang balay mao ikaw aki muhiwi jud ka. Kanida imong gibuhat karon ni Reverend wa baday ka mahiwi. Gagingan nimo sa Reverend Kulukoy, black and white, buang, yawa, gisudlan sa daotang espiritu, maro, wa kakaana, sudlig daotang espiritu ke. Ngangan nimo ang anak sa Ginoo yawa. Ngan nimo black and white, Kulukoy kaloy, buang kaloy. Pagtudlo-tudlo na ba niya sa daotang espiritu Brad Cesar, dili gid in taon mao. Kay tiaw mo na nga nag-ihap-ihap siya kay pitora ba kuno na. Ron pagsusi na to sa Biblia, naunsa ba nga bisan pila ka espiritu, dili man pito, dili man individual ang gisudlan nga gisulod sa tao. Samuel. Kung dili usar man in taon oy. Sige. Kaya man ug ning gigamit Brad Cesar ang Mateo mamo na iyang gisigi kuan gyud kanang sinugdanan sa istorya. Kanang nakasulat sa Mateo 12:43 nga matod pa dinhi kung atong lakbitan og basa kay mo man gini iyang gikuan ya war ba ni niya kanang wala dipinsahe Brad Cesar nga atong dipinsahan nga dili lagi na kun na may daotang espiritu nga misulod sa tao dili man ni tao na kanang pito gyud ang gisudlan individual nga gisudlan nga tagsa-tagsa sila misulod kundi usa ra man na. Niya atong basahon ning 12:43 kay matod pa niya. Mamo na iyahang gipaningil diri sa tuwa. Naghimot ang yawa niya. Nga ug sa diha nga ang mahugang espiritu magagula sa tao kini musuroy latas sa mga dapit nga mamala aron sa pagpangitag pahulay apan wala siyay o siyay nakaplaga niini katong daw tang espiritu.
sa 44 gingon. Unya nagaingon siya, mobalik kinuon ako sa akong balay. Katong daw tang espiritu, ang akong ginigadiin akong gikanan. Ug sa pag-abot niya, iyang nakita kini nga wala puye, limpyo o sinilhiga na ug maayo ng pagkahimutang. Ug unya mulakaw siya ug mukuwag laing 7 na pod ka mga espiritu nga labi pang dautan kay kaniya. Ug sila musulod ug mupuyo niini ug ang ulahing kahimtang niadtong tawana katong daotang espiritu mula bipak ka ngilad kay sa sinugdanan. Mauusab ka na matud pa ang mahitabo niining kaliwatanan o kaliwatanan nga dautan. Busa katong daotang espiritu kanang Cesar bigula aron pagkuwar sa laing 7 sa to pa kanang 8 na to sila. Unya ang naitabo niya to katong tawana nga mikuha og laing 7 ka espiritu, ang naitabo to nga mas ngilad pa siya kaysa una pa niya nga kuan nga panahon nga iyang na gihimo mas ngilad pa niya ngingon matud pa niya matud pa sa konklusyon mausab kana ang mahitabo niining kaliwatan nga naudan abi usay gikuha niya ke. Mauni kamo ni Loy kinsa ni, di ba kamo ni Loy? Pito mo ani si Cesar o si kanang si kanang Rune. Saba, Rune. Ito nagtudo-tudo siya Pepe. Nagdahom siya ba? Nga kanang 7 musulod ginatagsa-tagsa ka lawas ang gigamit ana. Pero dili ingon ni ana bar Cesar oy. Ha? Unsa may atong mabasa diha? Kinsa man kanang 7 nga gisudlan sa espiritu. Kita ba? Basaha Brad Samuel kay aron ato ni leksyono ning bugo. Ato ni leksyono ni bugo. Lucas 8:1 ug 2 be. Basaha Brad Samuel. Ato ning kon kay wag yun niya bugo magonigo. Wala ra ba niya lang ba? wala nagsigila siya lungag-lungag ba? Niya basahon na to sa Lucas. Lucas 8:1 ug 2. 8:1 Be, kinsa nagisudlan og 7 ka espiritu? Kita ba na? Nga gilubag na kay pagsabot ang Biblia, nga hambog ra ba kayo, hambugiro ra ba kayo? Nga kuan kinira ang buhang nga makapasabot sa Biblia. Saba raw. Be, kinsa man nagisudlan og 7? Kita ba? Be, Lucas 8:1 ug 2. Basa. Aniya ba Cesar? Dinhi sa bersikulo 1 atong pasugdan sa pagbasa og sa wala madugay tapos nini siya miadto sa mga kalungsuran og kabalangayan nga nagwali og nagsangyaw sa maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios ug mikuyog kaniya ang napulog og ang pipila ka mga bahay nga nangaayo gikan sa mga daotang espiritu padayon og mga sakit nga mao sila si Maria ang ginganlag Magdalena nga gigulaan ganig 7 kayawa busa dili day kita busa si kini Maria Magdalena daw espiritu Brad Cesar nga misulod lugar sa tao nga gipagula diliin tao ni 7 kalawas oy sumas pagtuo ni usara ka tao kun dili usara ka tao ang gisudlan ini kaning sa daotang espiritu si Maria Magdalena ke. Pero giyon sa mo paglubag ang Biblia. Prueba niya na. Di pagidugang prueba ba si Sara? Nga kung Lucas pila man kapon. sila kabuok. Kung pila man sa kabuok, wala gina mag-individual. Itaw sulod oy. Niya, basahon tang uso ba? Pero si Ake, individual. Si Ake, iya panggingan, kamo ni Sar, kamo ni Loy, Risaba, kamo ikaw, ni Loy. Rune, kamo ni kanang Risaba. Gipang Hernan. yap-yap niya, di ba, 7 mo? Pero, kana alang sa kasiran nga dili ginamao ang pasabot sa Biblia niya kay sumalas Biblia dili ginamao niya agig dugang prueba sa bersikulo 26 hangtod sa 30 atong basahon sa kapitulo 8 giingon unya miabot sila sa kayutaan sa mga Gerasinhon nga diha sa atbang sa Galilea ug sa pagkahikawas niya sa yuta gisugat siya sa usa ka taong gihawaan nga gikan sa lungsod sa sulod sa taas nga panahon siya wala na magsulob og mga biste ug wala siya magpuyog balay kun dili diya sa mga lubong katod datang tao o datang espiritu nga nasudlan gingon sa 28
ug sa pagpakita niya kang Hesus katong tawo nga nasudlag dautan, siya misyagit og miapa sa iyang atubangan ug sa makusog nga tingog mingon, unsay imong labot kanako Hesus, anak sa labing halangdon Dios? Magpakiluoy ako kanimo, ayaw intawon ako pagsakita. Kay si Jesus misugo man ugod sa mahugang espiritu sa paghula gikan sa tao, kaysa makadaghan siya matud pa pagadakpo niini siya gipabantayan og gitalikalaan, gipagapos o gitalikalaan o gipusasan pagyud. Apan ang mga gapos iyarang pambugtuon kadtong tawo nga nasudlas Sudlan ng espiritu. og siya igiabog sa yawa ngadto sa dapit nga awaw katong katong tawo nga gisudlas dautan nga espiritu. Unya si Jesus nangutana kaniya nya tong tawo nga gisudlas sa daotang espiritu, gingon, kinsa may imong ngalan? Og siya mitubag, Legion, kay daghan man ugod ang yawa nga may sulod kaniya. Musa Individual ba ang gisudlan sa dutang espiritu, Samuel? Usara kaya kanang talawas ang gisudlan kay, pero daghan sila kay Pero gitawag kung kanang siya kay, ang legion, usap kay kanang pulong legion daghan na ang but gipasabot kay kun ato nang basahon ang Smith Bible Dictionary na makita nimo kanang kulugan sa legion, daghan na sila ang involved niya na daghan ang kanang mga gisgutan, pero usarain taon kalawas ang gisgutan, sumasayop ang imong gisgutan kay nga matud pa nimo imong gitudo. Okay, matod pa niya. Kamo na pito mo ang nagyaw-yaw dias kanginan nga ang leader ninyo si Luloy kay unay dautan nga nag-leader nga kanang dautan sa ngayawa na siya, giingon pa na nimo nga kamo na, pero ang Biblia kun atong hatagan og pahayag dili ikaw, sayop dakog kasaypanan ang imong gisulti kay Tubagan na na, ke. ang imong ang Ke. atong basihan. Tubagan na. Pantuwa sayop dakong kasaypanan ang imong gingon nga nagtumbok-tumbok ka, pero unsay imong gibuhatan wala nimo ni tubaga ke. Wa nimo di Tubaga. napagani gingon nimo nga imong gidayon kaning datang espiritu kanang Mateo 12:40 hangtod sa 45 nga kun asa na matuman naanas kaliwatan na ngatos halayong silangan, taga halayong silangan. Tubaga gapon na. Nga kana sila kanang mga tawana naanas Pilipinas, kay Pilipinas mo halayong silangan, nga kana sila gingon ni Master sudla na sa daotang espiritu matudpan mo tiyaw mo nang istoryahan nimo ke Alagad sa Dios, katauhan sa Dios. mga kaliwatan nga ana sa silangan nga nagdala sa balita sa Espiritu Santo nga nagdawat sa Espiritu Santo, mauna na gingon nimo gitumbok nimo nga Sudlan sa daotang espiritu. Tubagan niya na ke. Tubagan niya na ke. Record ana Ang bugiro ba kay ka? Nanami na record ana nimo nga aging ebidensya kung imo mo ginang bulyasohon pagtubag niya. Ha? Tubagan niya na ke ha, kay hambugiro man ka, kay mo Korea si Riverin nga black and white, kay nga imo dili gyud black and white. Kani mo unsa may giingon? Kuanan kay Argihon. Bira, nya pa kay magsitag balik-balik anang mga ngilad nga mga mga istorya, mga sakit sa iro. Na mga sakit sa iro maapil na dili na kay mo na gingon dili gani na pahisgutan sumalas atong gibasa ka ganinas taga Episo. Ang kuan pa bisag gyud ani. pagisgot na dili na pwede. Ang kuan pa gyud ani Brad Sam, kung atong hisgutan dito sa panahon sa Israel, wa magisugot tong Israelinhon nga, uy, magwali mo ha, ina nga mga naamoy sakit sa iro. Wa man ang ilang giwali, mao man ang Dios nga mao si Uba. Sa panahon Kristiyano kang Kristo, tawag ang mga apostol para sa pagwali sa may balita kang Kristo. Wa man mingon na Biblia nga, kamo mga apostol isa, magwali gali mo, i-apil ng mga sakit sa iro. Kanilahi ni siya kay nga naman kay ang naaaning tawhana gisudlan sa daotang espiritu, kay unsa ba yang giingon sa 2000 ni Gingos Master nagpakita sa litrato, ingon dayon si Master tanawa mo na kanang naglingkod sa bato nga upaw ang puto Brad Sam. Ambot si Aki matingalito ug unsa ba kaha to, kinsa ba to og gihimo lang tong sample ba, upaw to siya Brad Sam nga naglingkod sa bato, ingon des Master kay picture man to gipatan-aw tas Ginoo ba tan-aw ana kanang upaw ba nga naglingkod sa bato kana yawa ra ba na musulod ra ba na ninyo unya karon ang ilhanan ana ang tawhana nga masudlan ana magka magyama-yama kanig sulti
mo na gisudlan ka na anang daotang espiritu kinsa maroy nagyama-yama ke nga ang katawhan sa Dios nga naa sa layong silangan nga magwalig Espiritu Santo gipanudlan og yawa. Agoy, tubagan niya na ke ha. Nya na Tubagaw niya na. Nya na pagyud ba si Sardo Ah. pag niyang sayop? Ang 43 sa Isaias 24:15 ug 16 mo na. Kang hiho ba? Nga matupay himayaan ninyo sa Hiuba sa silangan didto sa mga pulo sa dagat. Ngano kunong ipamaya si Hiuba sa silangan? Kay, Okay, wa pa. wala pa kuno ang persona. Naunsa man in tawo ni sa akin. Pero, abe ni mo, nalimot Brad Sam? pas atong doktrina kay naunsa mo lagi na nga magsigig kag kubi-kubi ba. Sige ang- ka sayop. Kung doon ay persona kay giskutan naa na inta may persona kay mapuribahan na muna. Oh. Kung imo gyud ng lalison. Oh. Kani awa man gyud mo ni ipalusot kay kami kani nag maikog minimo. Kay kauban ko ta sa una. Unya nganong ninani naman Pero, istorya ha? pero Brad Sam, Ha? huwag na pa'y oras, pwede mo na isgutan na to, pero apike mata niya. Kung sa iyang giingon, tanang daotang espiritu nga pito, mauna si Samuel, 1, si Cesar, 2, si Bobot, Panta, 3, si Dennis, 4, si Mangalos, 5, si Rizaba, 6, si Tilibrico, 7, si Hernan Pepe, 8, si Ronald Canyaman, 9, si Mario Chabet, 10, si Riveren, 11. Na, dihala ng dapita ki, sayop na ka. Sila pa si Des Bubot. Oh, napas bobot. Si Dines. Si Dennis, Oh. mo ba gani nga kini siya ba magyaw-yaw ang Biblia ba? Siya maay mo drive. Imbis nga ang Biblia, isakto, iya gyud ang punaan kay maro ba, maro. Kay ingon magustinida, bugo magunas aki pagsabot sa Biblia. Mo manaroy problema nimo to. Bagaw niya na ha. Homework na nimo. Tubaga kay hambugiro man ka kay si Reverend sayop ang pagtudlo kuno sa Biblia. Asay sayop. Sayop na hinoon na, nga gipunos ka alam ni Master niya na sayop na hinoon. Ikaw hinoon nga, wa ka hatagig ka alam. Ikaw na ninusto. Pag-sure din na aki, ay. Pag-sure ba? Pag-sure. Ha? Pag-sure ba kay, ni apa? Matay 5 minutos naman lang Brad Sam, oy. Ha? Kini. Unsa ba'y giingon? Ha? Huna-huna aragod, balik ko na to. Maingon ka ki nga, si Reverend Black and White, unsa ba'y pahayag ni Edward? Ha? Unsa'y pahayag ni Edward? Sultin ni Edward sa iyahang kaugalingon, Edward Las Cunias, sa diha, mga pare man namimbro sila. Ang iglesia ani nga ilahang gitukod, ang ilang kuan ani Brad Samuel, ang turil ni Kristo. Mga pare ni sila, karon namimbro sila sa PBCM, pero sa diha nga namimbro sila sa PBCM, moingon de si Master dito nila, adto mo ni Luloy, kay kana si Luloy, ako nang gipuno sa kaalam. Onya, wa man moingos Master K nga, kana si Aki, ako nang gipuno sa kaalam. Si Reverend man kay ang gihimo nga gipuno ni Master nga naay kaalam. Wa man in taon ikaw nya ikaw sa imo galingon. Mapangahason ka nga musulti ni Reverend nga si Reverend Black and White ang gitudlo sa Biblia. Kulukoy si Reverend. Pagsure di oy. Pagsure ba? Noon sa may taon ka? Ha? Nga nabuang ka naman sa pagsabot sa Biblia. Mamalabitaw na ang atong pagpaningilan ni tawhana kay kini tawhana nagpakaruning nun ba nga may laki. Di manggod siya mudawat og sayop Francisar para niya nga sakto gid siya. Kay iya nagud nagipamatud-an nga Gamit pa niya ni tangka nagud kuno siya. Gamit pa niya ni 18:19. gamit pa niyang Santiago. Oh. Ha? Ingon siya kay sa tanang kay kinahang kitang tanan ugod masayop man nga ibulong ko ngano di siya moangkon Nga, wa siya masayop. tanan ugod masayop man sa daghang paagi daghang kuno paagi nga masayop ug kun ugaling aduna may tawo nga dili masayop Siya ra ba na hambugiro? Siya kuno nang di masayop masayop. ko gingon ug kun ugaling kondisyonal man tawo ni ko oy dili man imo ning tinud-on nga ikaw gini kondisyonal ba kun pananglit kun ugaling na may tawo nga di masayop
Pero imo maning tinuod nga ikaw dili Ikaw ka kuno na masayop. di masayop. Pero kung So, doon na oy, may moingon nga dili ka mosayop og walay sala, unsa may atong itawa ka na? No, Yeah, sige. Unang Juan sa iyang kapitulo 8. Atong basahon, ug kung kita magaingon nga wala kitay sala ug di ta masayop pananglitan. Oh, sana mao na sakit. Ikara ang nagapahisalaag sa atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Tiyaw na nga naman kay masayop lagi ang tanang tao dili gyud ay gyud anang nuna nga di gyud ka masayop. Ha? Bubitaw na karon na nga to ang hagit ani niya kay moingon siya limpyo magud akong kasing-kasing manggod. Nagtuman magugog bisang ganis pagkaon gani akom gani lang gilikayan. Unya nganong sumbagon magas Ginoo ke? Uwa pa kay sala sa babae. Nganong sumbagon man ka kanay mo ba nganong sumbagon man na si Ginoo? Ha? Gisumpag ng imong ba kay magyama-yama magug ka unya mag-ibog-ibog magyukas babae ibo bitaw ng gisulti ana bitaw ka nga ang tanang tao naa magyud na nga do nagikaibog sa babae unya nga miingon man kake nga ikaw limpyo ka kasing-kasing nga wala kay sala kay bisang gani sa pagkaon nga gibawal ni master imong gituman pag sure gapon ki oy pag sure ba? Ha? Unya imo para bang pasanginlan si Samuel nga gahig ulo. Gihatagan kag sampol ni Samuel. Pero para iklaro niya ang pagpli niya sa kanang ako gisulti. Oh, iyang putlong ba marukoy ba? Marukoy iya dang inon. Kisay gahig ulo, di ba ikaw loy? Bisag wakot maingon na nasribirin iya yung dugang-dugangan. Bisag wala maingon si Samuel nga gahig ulo nasribirin iya yung dugang-dugangan aron mula may ang istorya aron makadaot yun siyang ribirin kulukoy ganitawa na ba kulukoy mubawas lang po ko nimo kulukoy maro bugo bugo matud paninida bugo ug matud balitisi nabuang na magudnas Valencia God na buang bas pagsabot sa Biblia dili kay nabuang kay naghubo na ni siya abot baka basig mo abot ang panahon nga maghubo ni siya maghubo ba kana iya daghimo karon sama ra man naghubo sa maghubog nagpataka lag yam ba nagpataka lag istorya Bueno, Brad Samuel, lindot pong tag-isulti, daghang katag ipaningil. Tubaga niya na, aki ha? Isaias 43, nga kanang katawhan nga naa sa Pilipinas, panudlan nagdautang espiritu, tubaga. O kana pong Mateo 12, 43 o 45, nga kanang pito, nga isudlag dautang espiritu, kami na, tubaga gapon ha, humurok na nimo. O kanang ikaduhang Timoteo 3:16, tubaga gapon na. Ha? Daghan mig paningil nimo. Daghan gumig paningil pero iyang paningil di manggod kay naa mo gumoy sakit sa iro pagkaluoy aning bugo nga tao. Bueno, Brad Samuel, maingon na lang ta dagang salamat master sa mga panalangin nga maghatag sa imong mga tinun-an ug maingon kami dagang kay salamat gayud sa tanan ug ingon sad sa kabaskog sa lawas nga maghatag kanam og kaalam ug napopos man gyud Brad Samuel nga atong oras, lami punta kayo, pero Hayat mati, tayo